الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وقال سبحانه وتبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وقوله صلى الله عليه وسلم كافل اليتيم كهاتين في الجنة وفي الحديث الأخرى إن خير البيت في الدنيا في بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه وإن شر البيت في الدنيا في بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يساء إليه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sebab kulimu nagugagaw Allah subhanahu wa ta'ala. Minisampay tano sa giyang kaya ikasapulo ko Jamadil Ula murago na 1442. Makayon sa giyang kaya December 25, 2020. Pinalamat tano si Ikwallah kung panganin tanuron amira o tano sa giyang kaya rago na 2021 sarta ang makapusa tano si Ikulan-ulan a Ramadan. Imanto na di itano panaguntamanan, di itano prasarasayan, akapakaapas tano si ikunganin ang mga tapangar katano o Allah. Si ikunganin ang mga tiyubar katano o Allah subhanahu wa ta'ala. Agi pupugaloy no Allah, surupaan o manusia. Bida sarupaan so kamamanusia aguso kabubaling ka mapaparate. Biyati ang naging kutakatir o Allah sa suratul Fajr. Sabab korupaan o kamamanusia. Betad o kamamanusia. Ay piano tulu Allah subhanahu wa ta'ala arupaan o kamamanusia sa suratul Fajr. Naigira at tigwalla at tiap panganami sa manusia. Kaya ini sugat amiru na tapang nabigan sa menang. Ay ini sugat na tapang nabigan sa tamuk. Ay ini sugat na tapang nabigan sa kadatu. Bigan sa kasibisibian. Bigan sa parahiyasan sa ikudunia. Na sabab ko kama manusia iron,
na petenor niyan sutanggu ubang kalayan. Kolar unditar niyan. Serta di niyan tiro na pumili, insyaAllah malay gagaw. Tanto ako niyan ay kakalimu. Tanto ako niyan ay kakapdi. Igira positif ay nitapungan wallah na ayatin degyan nakapipi a ginawa. Kasusunor. Kasusuat. Igirap man ay nitapungan wallah subhanahu wa ta'ala na ginbutwa diktan wa negatif. So dinian sukud. So dinian ayun. So dinian kabaya. Na ayap manaditir no manusia na pumiliin suwallah amakay ito ay. Pumiliin suwallah amakay didiya mana. Pumiliin suwallah katanto ako niyan apakarurundanan. Ando sabab. Kaya kikisanon wallah susukatan yan. Biya kayo tuon wallah sulimu iyan. Kinuon wallah sukadatu iyan. Biya pasun wallah sumenang iyan. Naguminiyo itong panamiyada un sukadatu iyan. Tamuk iyan. Na aya din yan tiro na pumiliin suwallah makay ito ay. Pumiliin suwallah subhanahu wa ta'ala makarurundana. Katanto ako niyan apya kada panas. Kena ubah kapya kada panas wallah. Kena ubah kapya karundin wallah. Uwin na din kamay ng kaginawangka ko kinibugan ka wallah kulimu iyan. Ato na ipitiro wallah subhanahu wa ta'ala din kakain ng kaasa ginawangka. O kinibugan yan ka kulimu iyan. Kinibugan yan ka ko tamok. Kinibugan yan ka ko kadato. Ilayan nyo agi nga nasumpat ang ayat. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ginani paganeron. Kanatig wallah kaska na di matao sa pentag. Ada agagaw niyan kung mga watailo. Ada kapadiyan kung mga watailo. Dalok siya na pakasuportawn. Nabigang kau Allah sa menang. Bigang kau Allah sa kadato. Bigan ka wallah sa tamok asakay simbi ko loks wa tailo akagya ka mauto na pening gagawron na gupangalimun. Kalabal la tukrimuna al-yatim. Kedang katig wallah sa gagaw, kaya papasang ka sa limos iko mga wa tailo. Katawan niyo ikipantag wa tailo. Sunod sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imitirun sa hadith. Kafilul yatim kahataini fil jannah. Sallallahu alaihi wasallam suka panagutiapang ka. Kapiupiing ka. Amiafat su ama ada pendaw takir bulik suata nawata ilo. Penubon mapapas suama aguswina. Mapapasun su ama adi susukat sa kawiyakan ay pagperkukarang aguswata na suwata na miya kasuludin sa wata ilo. Nayapin Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina kafirul yatimi kahataini fil jannah. Sa tao apa nagutya pa niyan suwata ilo. Kaya ganatan umbulalok siyan. O di na kaya ganatan ulok siyan amama daraw takir bulig. Nasuka siya pang kaon. Kipangalimun kaon. Kahatay ni fil jannah na lagi day at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akapagapugubiyami si isa lunga na mori ko surga gusto niya nagutiyap ko tayo. Faasara sabi'ay. Na ini puro wala adwa ang mga kamarian. Apyagi sabutan yan, agyan kaya dua kamar na suisaw, nas kanyan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na isay kadua na supunagutiap kwa tayo. Naginan ikya papasa wala ko tamuk, kaya papasa wala ko menang, kaya pa kada wala ko kada to kung mga taong. Ay ini sugatun wallah subhanahu wa ta'ala nagiyan kay
negative, udi na masupit at tapang. Sabab sa giyang kaya adang kakain ng kaasi ko mga tayo. Isaw na nan. Naanto na ikadua. Wala tahaddun ala ta'amil miskin. Ikadua ini tapangar ka wala adang maka-apas naging kutu adang ka pamisen akapakakana si ko mga miskin as silan sa mga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala. Manugkan nakapanugan ka sa miskin. Manik ka nakasagadan ka sa miskin. Sumungka ko kanilimod na mamang ka sa miskin. Sumungka ko mga padian na mitatabuto dun sa mga miskin. Na sa mga miskin na mga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayanit yubar ka wala naging kutagyan tironan sa wala tahaddun ala ta'amil miskin. Dangkat wala pamisen. Dangkat tagalan sa ginawang ka. Akapag panagutiapang kasi ko mga pamilya o Allah sa kapagkakanakiran. Subhanallah. Giyay kaya papasaw Allah si ko tamok. Giyay kaya papasaw Allah si ko menang. Giyay kaya pakadaw Allah si ko kadato kung mga tao. Asisi kila sa tamok. Kakagi inindaray no nilan sa mga pamilya o Allah. Kagi inindaray no nilan sa kagya kamuto ng mga otay no. Anda sabab. Edi kindaray no nun kung mga otay no. Anda sabab. Edi kindaray no nun si kung mga miskin. Nakataya sa sabab. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا. Aya sabab na kadiya. Menang ay nibugir ka no wala kay nakriyo. Pimbusawan niyo. Pitakaan niyo. Pisirilin niyo. Dan niyo kapdiin sa pamilya wala. Dan niyo kapdiin sa mga tailo ayad na unay ng mga tailo na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagiya ikatlo sabab akya pakada Allah si iko tamo. Kaya pakada Allah si iko menang. Kaya kuanyan ko kadatu. Agyan kaya agya ka mo ito na mimbali ka ang makasarili. Ayaw po katawan ka, nagiginawang ka. Nading ka katawan sa salakaw ka. Aba nibili ka ang wakil. Salianti. Ganti yung Allah subhanahu wa ta'ala ko, kasya pa ko mga pamilya niyan. Kasya pa ko mga watailo. Na minisugat rakagyan ka ikatalo. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا. Ayaw maanan yan. Napita ka niyo sa tamok. Sas ka na po. Himbibigyan niyo. Na ikapat. Ami susumpat sa giyang kanaamat. Ayat wa Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Fajr. Anto na ikapat. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Na kagi tanto niyo kaya mo ba yan so kagi kamoto nakapanamok. Tanto niyo kaya mo ba yan so kagi kamoto nakapupuli mo asi ko tamok. Minirami ko na tanto so bubaya iyo si ko kagi kamoto na tamok. Na kiyalipatan niyo so kagi kamoto na mga pamilya wallah. Na kiyalipatan niyo sa mga tailo. Na pisirilin niyo. Taman sa ini pamitiyo. Na minisugat rakagyan kaya pat at iwa wallah. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Agim kayapat amyalu itano. Kaya daan tano sa gagaw ko mga tailo. Kaya daan tano sa kapdi ko mga miskin. Membeli tanu maka sarili na taman sa kagya kamoto na kaya bubuyan tanu sa tamok adiso karumatano. Kaya bubuyan tanu sa tamok adiso mga watatano. Kaya bubuyan tanu sa tamok adiso mga lokstano. Kaya bubuyan tanu sa tamok adiso mga tunganay tano. Kaya bubuyan tanu sa tamok adiso mga nisan. Nanto na ini pagita Allah.
Oriananan. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Nak kuma sumasa. Arupatan wallah sedunia sa sampurna karapat. Subhanallah. Arupatan kun wallah sedunia sa sampurna karapat. Na oriano kabina sa wallah si iku dunia. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Napakataling masuk kadnan ka. Agus mga sundarun yan, mga malaikat yan, saffan saffa. Aki tetenday siran. Kipa kasi sa apsiran. Ano man na siran? Sa panduan ng Allah subhanahu wa ta'ala, apaki penggulaulan yan si sagim ko masa. Orian yan. Waji'a yawma idhim bijahannam. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. Italing Allah sunaraka. Italing Allah sunaraka jahannam, agyang kanan naraka jahannam na piti bubanan ko mga tao. At tanto sila nakiulgan wallah sa sampurna kaulog. Na oriano kitaling agyang ko tanaraka jahannam. Na makatadam sa manusia. Makapikir sa manusia. Na ay gunaw kapakatad may ilang. Gugadin mga pemikir idaki pantagian. Taman sa miguro ko manusia. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Hey duan-duan ako. Hey miya binasa ko. Uba ko bumya ka pamukot sa amal ko una anaya. Uba ko bumya kang bilang ataw, miya kang galabak sa mga pepya. Andi sabab, ikapakabambu man manusia. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٍ. Nasa along ano to? Sa gawi iyo to. Na peniksa su Allah subhanahu wa ta'ala sa siksa. Amit tataralo did na kaya siksa ano na isabu. وَيُوثِقْ وَثَاقَهُ أَحَدٍ. Nagupamatong su Allah. Purarantay su Allah. Sa along ano to sa kapararantay? Kapamatong, kang gagapos, adid na kaya rentay ano na isabu, adid na kaya patong ano na isabu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki في جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Sukman su tao. Sukman su ginawa at tatakna. Sukman su tao ang miyanamar sa simba si iku Allah. Kaya taguan sa gagaw si iku mga kadunna Allah. Kaya taguan sa kapdi si iku mga pamilyaw Allah. Kaya taguan sa siyap ko mga watainu. Anto na ibturunun wallah. Ay ginawa. At tatak na. Balingangka ko kadunna ka. Saya ka pong balingangka ko kadunna ka. Na kasusuat. Amya kasuat ka. Kasusuat ang pagkabulingan ka si ikwalla, amya kasuat ka, amya suat ka su titwa panunuatan si ikwalla. Nasulod ka, padagka sa mga ori panuwalla, nasulod ka si ikusurga walla. Ay mga ori panuwalla, apa mga kinagiman to? Panabnaran tanu ang makasultanu sa giyang kaiyabito sa syafaatul kubra.
Panaguntamanan tanay makasultano sa aging kabituan sa syafa'atul kubra. Aging kabituan sa syafa'atul kubra na pamamugyan na Allah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ando man ay makasultano sa aging pamamugyan na Allah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at telo. Pagana pamamugyan na Allah sa iku Nabi sallallahu alaihi wasallam na Al-Kautsar. Al-Kautsar. Ikadua, pamamugyan ng Nabi pamamugyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Al-Mizan. Al-Mizan. Ikatlo na As-Sirat. Ino tumbugi wallah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pamamugyan Al-Kautsar. Nakagigim ko ito ang masa akaplimudar katan wallah na 500 ragun. Adi tano iplimud. Na tanto tano ading gugumigita. Tanto tano amya kadakdakan. Sabab sa ipon kung pagampagan na manusia askanen so aputan wa Adam na taman kumuri-puri manusia na pakadarpa. Nagukanaw ba ay mo palimudan ng mga manusia at taman ko mga binatang. So mga binatang amya kamuayan kumasaw Adam na taman kumuri-puri binatang amya dun siku dunia na katimusang ko tagawi. Na kanabasang ko taman akapalimuda ko mga manusia gusto mga binatang kaapya sa mga jin na pakamuayan. Na kanabasang ko taman kaapya sa mga syaitan. Amya kamuayan ko dunia na pakadarpasiran. Na taman ko mga barananap na palapalaya pakatalinguma. Na sabab sa gimputa kita taralo kadang lataw. Kita taralo mga kadang amyalimut siyang buto alungan. Napakagdam tano sa mayaw. Napakagdam tano sa kawaw. Nagimputa kisu ka talaga tano ang kawaw. Gimputa kisu ka talaga tano ang mayaw. Na ayak kita taralo niyan. Na apya so kagya ka mo ito na pakaigsi ko dunia. Na budin baloy at tataya. Po si kung hari pisa katawan. Na mainom yan pansulang ulang wanaragat o di na pakaigsi ko dunia na di pakabulong si ko kawaw niya. Pitero Allah. Inna a'tainaka al-Kautsar. Mata na sabnaras kami atig wallahi Muhammad na inibugay merkaso lao sa iga Kautsar. Giyang ka lao sa iga Kautsar. Na piyakatanaw kitab asok Kautsar. Lao sa iga Kautsar. Na maputi adisugatas. Sulaw sa iga Kautsar. Na mamis adisutanab. Sulaw sa iga Kautsar. Na matanggawa di su ice, ilo. Sulaw sa iga Kautsar, na tatagwan sa baso, amas madakal adisu bituon si isang kakawang-kawang sa langit. Sulaw sa iga Kautsar, na sa tagbo amay na mukawang, nagkiyadaan ka dun sa kawaw sa dawi sa pakataman. Na si isagin ko taggawi, yakapalipudar ka tano Allah subhanahu wa ta'ala, nakakaptano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suduti man na haud. Duwati man akararaw. Agin ko ta haud. Gin ko ta kararaw. Nagiti pumbuloy ang panilawa nga o lawas sa iga Kautsar ang makapupun si iko surga o Allah subhanahu wa ta'ala o Jannatul Firdaus. Naro kagya kamuto nagkabubus. Na magbuot agin ko ta pangan ay Syafa'atul Kubra. Kapunabang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tabang amala. Sa tindig nakakapta na naging kutaduti manahaud. Sa ayat petero ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinahalumma ilayna. Ubay ka no. Pagapas kanulakan. Kaang ka no makainom. Na ayat pagang paganay ang pakarani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumanga tawa ahlul bid'ah. Ayat pagang paganay ang pakarani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumanga tawa mga ahlul bid'ah.
Naantagin kay mga tao, mga ahlul bidah. Nag-iiso mga tao di mamangbuhal sa mga kakasi. Apo pangalang ka pa nila na kaya ka mo ito nakateso kakasi akan dugang. Bitinan kaya kung dugangan ka. Taguan kaya kung dugangan ka. Napadanan sa bidah daban yung pakasal sa kitab. So gala ba ka-shirk ka pa na ko to? Amay ka din naging sububay na tingin na pag naman na kauna yan, pag ikan na kauna yan, tiruang kauna yan, bitaran kaya, kakana yan kabubay. Nagkinan na padanan sa bida, galabak, akagya ka mo ito, na ipakautan ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udita no kapdiin, wallah, udita no tabangi, wallah. Namin po tagin kaya mga tao, mga mubtadi. May ako maging kaya panunod ng mga tao. Adim bubugo datu diyan sa Quran, datu diyan sa hadis, datu diyan sa agya ka mo ito na ijma'u sahabat, kaya pakatan ko mga sahabat, datu diyan sa kiyas. Akagya ka mo ito na diran di tiro nakates sa mga bugwa panunod. Dabasan kagya ka mo ito na kasigi, dabasan kibubaya ka mata-mata na ginanibito sa bida, apim bubugo. Upama kaan nakakasinada po na una no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata ko kakasi. Mamagay sa kakasi. Diyan ka mga tao mga pabibidaan na diran di pangumanan sa mga sugar ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diran di pangumanan sa mga galabok ko simba ay pagalukiran ko madakala taong galabok ka niya ka padaya sa kasasuat wallah. Subhanallah. Inugin kaya di tanong kang galabok ako agama na di din kabulag sa mga sahabat. Kaya sabab pa di ka kabulag ang mga sahabat sa nga di tanong di kang galabok ako agama. Nasabab ko katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabi kan nujum iniqtadaytum ihtadaytum. So mga sahabat akan naya ka sa sena nilan ko tindig ko agama na makaibarat silan ko biton. Asa din sa mamitoon na kano ko mga sahabat na din ang kinuligyan sa din sa pakataman. Na sa mga halun bidan ay paguyag nilan na oriyan ng mga sahabat. Siko, 3 generation, 4 generation. Na di rin ditiron na kagya ka mo ito nakates sa pagugitan na bulag nilan ko tindi ko mga sahabat. Amiyatang kada sa mga sahabat na radiyallahu anhum wa radu'an. Miyaso aswat kira swallah na miyaso atiran ng buswallah. Na siko rin ng mga sahabat na palapalayanan kagya ka mo ito na bupangadig sa agama. Ada amya ka-confirm mo sa basiran garantiya pa mga surga. Kaya garanti yung mga sahabat na kagibibiyag sa Nabi sallallahu alaihi wasallam piano turukiran ng Allah takadang ka na di silang kabinasa, di silang kanidag. Naguli silang kapagabasiran kagya ka mo ito na pananay ito. Naging ka mga tao mga pabibidaan na yabirira na tindag na oryan ng mga sahabat. Subhanallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakatan na sa kitab. Doon ay piyakatan na sa kitab. Alaikum bisunnati. Miya patut terkadua ka pangadugan niyo si ko pasyakan. Si ko lalanakan, si ko ukitakan. Wa sunnatal khulafa ar-rasyidin. Gusto ukit o patadatu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum. Ino niya nung subat taging kay patadatu, patah khalifa. Al-muhiddin min ba'di. Ginta na patah khalifa, ginta na patadatu na gina ni matuturo ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gina ni pagapuguluan si ko mga umma. Gina ni pagapanggalabakan si ko pagkadaya mga si ko agama. Al-muhiddin min ba'di, silan ipingguna na Allah ko orianakan. Tamassa ko biha, na tindigin niyo, panabnarin niyo, so tindigiran. Addu alayha bin nawajid, nagkakabaniro pa sa bala parangisan niyo. Kau baka lumakwa aging kaya mga tao mga pabibida, amimbuot sa mga panununiran, nakakasi sa kandigang, nakakasi sa karuma, pala di katao na pagumanan nilang punanan sa kagya kamoto, na ikabulag yun din ako agaman niyo. At taon niya kapag po ng kakakasi. Dua kata malaikat, tamya sige ko mga manusya. Kaagiging ko tamasa, na aya pinaka mga tatait sa dunia, naging ko ta mga tao matatagusang ko to UAAR. UAAR. Asianan matatagos sa Iraq, amo sa Palestine. Na din apangit ko mga manusya sang ko tagawi. Nagpiaga pala naging kadua kata malaikat at tupad silang sa ging ko ta mga manusya. Namiorder sa Allah sa away, kaparatong padgano ko mga manusya, ugin.
Ugaid. Naubod na pangnilar kanu na BUGGINIU kira. Na tumipadagyan ko ta dua ka malaikat. Abituan tano sa Harut wa Marut. Na sugapakat padilan sa dunia. Na biya naman puji naging ko ta kagya kamo to na di mamangbual sa kakasya para sa karuma. Kakasya kagya kamo to na para sa ikagwid ka karumang ka makambelag kanu. Kakasya kagya kamo to na para kapakakuha sa tamok. Kakasya para kapakakuha sa kadato. Murang-murang na kakasya. Agim ta nakakasi na alibenan sa kapkabulag ka Quran. Alibenan sa kapkabulag ka hadis. Ta ini tintu kakasi asi matatago ko Quran nagu hadis. Sa din sa tao ang matago sa Quran. Dia kau agim ko ta dua malaikat. Na orang nagapakamanan sa dunia na may umayanan naging ko ta dato. Na piyaw siya ta nilanang ko ta dato. Na orang nung kaya siya tiransang kuta dato. Na wala no dato igira aging kuta kagya kamo to nagkadato yan nagkabinasaan na pugarya. Na orang niya naging kuta dua katang malaikat na tingin na pag-appoint tinubos kano as kano'y Supreme Court si saging kaya masa. Sa kano'y mulya-walya kukuman si isang kaya masa. Agito nispa ko dato ko pangairan, kapugatuiran. Na orang no kaya niran kabaliran as Supreme Court. Na ayat pagampakan na sumungkiran na sumagya kamo ito na Khadijah to Sugra. Aging puta Khadijah to Sugra na ayat pinakamatay chikulangon ng mga baisang kutamasa sa dunia. Apang buto sa Miss Universe. Miss Universe, udi na Miss Earth. Na aging sumulsinan ko dua katang malaikat na dinin pakapersyo dua malaikat. Ay bubkubar sila na Masya Allah, Masya Allah. Nasisaw na kilina sa pudi, tingin na gari, may adusa ka. Na taman sa agya ka mo ito na may kabalingang kutad. So Khadijah to Sugra. Oriyan kaya pununan yan ko problema niyan. Na tigagyan ko ta dua malaikat tanto na yung mapiyasuan ta. At di pangantawal na nakautuwa kagya ka mo ito na dita pakapas ka, may barayat tao na dita kagya ka mo ito na kebelag milay. Na tingin na ikidi tao na may kamakauman na tumulong ta, di tayo na may kawak pa naging kutabay na mawid siya pangingin naman napakaberg. Natigin siyang kuta dua malaikat tapi adi ako inilay na asara inom niyo aging kaya kagya kamuto na pangingin naman. Na ininumira naging kuta pakaberg. Na rumera naging kuta pakaberg na may katiro siran sa kabukag. Na may katiro siran sa karibatan. Na taman sa may kandusa siran. Sa minita na iran so kukuman sa ribat. Nagyuti kiyatiro no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asinian inbis ang kadua malaikat. Saging kaya hadis at tigin na al-khamru rasul khataya kulli. So pakabrag na gina ni kapundium o katitimbulan o di na katitimuan o dusa sa kalanguan yan. Kami akan beradusa gin puta mga malaikat. Na ulian o kaya dusairan na may katanod siran na pupangani siran ko Allah ang makabaling sila puro napkikurot siran napkipupad siran sa buba. Lagi mo takap kipuro na napapagkapupad sila buba na may kandingala sila. Tingin na ito na isyuta. Na tingin na dito pakalantap sa puro. Kami adusata. Dita kilaw sa puro. Kami adusata. Na disat dita si geda. Na gumiraw siya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kira nantunay kabayayo. Pamili ka nung sang kaadua. Pang-ipsya miliantakan. Pagkanaroon na pakabaling ka na sa puro, na oriyan o kabang kita sa dunia na pagulog ka na kung narakadyanam sa dayo sa pakataman, sabab ko keso pa kanya ko panduan na kano Allah. Ikadua na, di ka nung pakabaling sa puro, kambitin ka na kung pagaltan ng langit, tagusuno pa. Agitod, ni kanya ka mo ito na parusan niyo, kasiksan niyo, na may kabangkit na dunia na kung ano pa ka, kasi ko surga. Na ayang ya, piriran na gyan ko takabitin na kiran kung pagaltan ng langit, tagusuno pa, sa taman iman to na bibitin na gyan ko tadua katawalaykat, sabab sa gyan ko tagadusera. Anto na yung minitando sa gadusera. Nagyan ko takapingan nilang kung Allah malantap sila, napkikurot sila, napagkabupad sila, di silang pakalayo. Nagiti miniklaro lang sa medusa sila. Nasa katano na ito na ikitindu tano sa medusa tano. Napupangan ni tano kung Allah may puro supangan ni tano na dikiraw sa puro supangan ni tano, ditiriman Allah supangan ni tano. Umantano kumura ko na mabupun supangan ni tano, bupangan sila ka tano, ditiriman Allah. Kakagira,
Amano do sa tano mga manusia na taman sa di madaging kay do siya matatagur ka tano na dikipuro sa panganitanok wala ba na yung kalpas ang katangila tano sa bantirima wala so kagya ka mo ito na mga singanintan. Giti sa pangori po na wala. Ayaw pagampangan ay pagkauma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sahibul bida. Giyang kaya mga tao di mamaguman ko agama. Adi mo lulubas sa bisis. Kada ba mga pupasod ko Quran? Kada ba mga pupasod ko hadis? Na may katanto ang kapasangan, nagutanto ang mga debar, na pimanaan yan sa Quran sa din pagkantapal sa ipugin yan sa giyang kuta kaya kamuto na ipuguman yan ko agama. O di na piya kamuyan yan sa hadis, adi pa kamuyan sa kuta kaya kamuto na ipundalilian. Nagiya sa Peter wallah sa isa Quran, wa yuharrifuna al-kalima ang mawadi. At na mga tao pagkauma, at pumagalin ni Rancho kinibuta dumaan ng Quran. Pumagalin ni Rancho kaya kamuto na osean ng Quran. Ay mga pagari ko pagpamaginagiman to. Ilenyo, so kaya kamuto na kerpa na yung mga sahabat ko Quran. Kadit na buon kakasi. Kaya kamuto na para sa kandaga magkukapakalaba. Dit na buon kakasi. Para sa kaya kamuto na kabubayan ka ukabayan ka mga ruma. Na inipaguman na ko agama. Adimbit ng ka mga tao. Bito na sa ahlul bida. Na sila ni pagampangan niya. Pagauma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na makatiro sa mga malaikat. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Diyan ka na mga tao na din kakatawan ko Oriano kay Puska. Na miyang do sila sa agama. Miyang magusay sila sa agama. Na piyamang umanan nila sa agama. Adang kami talinguma. Na pimpubagwan nila sa agama. Adang kang galabuka. Nagudang ka sugun. Iman to naginan sa mga tao bituan sa ahlul bida. Mga tao kagya ka mo to naming galabuk sa agama. Dapat kasalian. Na ayamat to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suhfan. Rusya man yung siran sigo na nakadyan. Wala kaya billah. Na oriyan yan, nagugumakatalingum ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ahlu sunnah wal jama'. Agito sumihaloy sa Quran na, man kana mithli washabi. Mga tao amyagin tao si kudunia, na ayaw kita kaya pagintaw niyan kudunia, na pinabinaran niyan ikaswaan niyan dakan, katundugan niyan dakan, o kining guris na kan ko agama, agusto kining guris dun mga sahabatakan, agina ng kanang bito sa man kana mithli washabi. Mga tao, piyangin nga nga ko niyan. Ako piyangin nga nga sa mga sahabat. Nagina ni bituan tano sa ahlu sunnah wal jama'. Ikado inibtukiran na ahlul hadith sa Pakistan. Ikatlo, inibtukiran na salafus salih. Ay po pangadigiran na supasyo mga sahabat ako sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriyan yan. Naad na inindaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akapit tano sa kapakainong tano si Isagyang ka nakadya kamoto na kausar. Anto na inindaw na katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akapakainong tano sa Isagyang ka nalaw sa iya kausar. Nakati so hadith. Apit tano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka syarbatan hani'atan baridah. Allahumma inna nas'aluka syarbatan hani'atan baridatan min yaddi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa la nadma'unna abada. Ya Allah, napangin na mirka. Apakain na makaming kakulaw sa ikakawthar. Amatang gawa di su ilo. Mamis adi su tenebu. Maputi adi su gatas. Ay kadang labas su yan na mas madakala di su bituin sa langit. Sasi kami din makainom kuting kung apalad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana si saging ko tahaw diyan. Nagiya. Ipamamagayin wallah. Si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abid ko sa syafatul kubra. Paganero naging kalaw sa ikakawthar. Paganero naging kalaw sa ikakawthar. Na ikadua. Apamamagayin wallah si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naging ko tabi tuan tano sa kanya kamoto na mizan. At panimbangan ko mga timbangan ng mga amaltan ng mga pipya. Faman sakulat mawazinuhu. Sa tama ka po na sa timbang amal niya na mapya. Na kanya kamoto na miya kasurd kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Waman khaffat mawazinuhu. Nasab man sa tama ka sa timbang amal yan amapya. فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمْ. Nagyang ka na mga tao, mga kapsut timbang wamarila na mga pipya, na bininasera na ginawiran sa siran minibugit,
KUNAL jahannam. Subhanallah. Subhanallah. وَنَدَعَ الْمِيزَانُ بِالْقِسْطَاسِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Imbatan sa timbangan sa alukan na maurin na panimbangan sa mga amal tano. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Napi ay timbang mo amal ka na lagi do kulpo nga mapya na pagilir ka wallah. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Napi ay timbang mo amal ka marata na lagi do kulpong tikap na pagilir ka wallah. Subhanahu wa ta'ala, وَلَا يَدْلِمُنَّ رَبُّكَ حَدًا وَلَا يَدْلِمُكَ رَبُّكَ حَدًا. Kadun na paganyan na tao, Allah may takbo. Kumiyang galabag ka mapya, na kumiyang galabag ka marata, na palar kan pagilay, wallah subhanahu wa ta'ala. Kaya kadunan, abitun sa kanya kamauto na syafaatul kubra. Agya nga nakapunimbang ako mga amal. Nagpangintan si ko Allah makapunod sa timbang ko mga amal tanga mga pipya. Ata na makasud kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikatalo, agya kamauto na bituan tano sa syafaatul kubra. Nagyan ko na bituan tano sa sirat. Anto nagyan ka na sirat, apitero Allah subhanahu wa ta'ala. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Diyan nga nakaya nga mo ito nakapagugit tanong ko sirat al-mustaqim. Napiyak at na Allah subhanahu wa ta'ala at na mga tamagugit na sumyamarate. Kaya kaya tirakiran wallah na yawma tara al-mu'minina wal-mu'minat. Sa ano ito na may niyo sumyamarate, magugit ko sirat siya kapagugit tiran na lagi doon sa parat mata. Twinkling of the eyes. Tarfat ayn. O di na lagi do kila-kila takapakasasagadiran. O di na lagi do aeroplano kapakasasagadiran. O di na lagi do sagambutan na truck. O di na lagi do sagambutan na motor. O di na lagi do palalagoy. O di na lagi do palalakaw. O di na lagi do kanya kamoto na pagkamang. Siyo to katanudi, siyo to kainangka, siyo to kainay ko kabugro para tayo bisakatawan. Mga tao, sumsagin ko ta sila ta magugit sa kanya kamauto na adnat tihaya ko mga benengiran. Ay pagiliran sagin ko ta sirat kakagya. Asos sirat na malibutang sa pita man na malibutang. So sirat na malindog sa pita man na nakalindig. So sirat na pagugitan na manaw ta di subok. So sirat na maganang adisukampilan. Aya iatagun na so siksa ko na nakajihannam. Sanggibura ko na ipanakadag. Sanggibura ko na ipamantaran. Sanggibura ko na ipanundugay. Nagyuti ka, bugir ka doon sa sindaw, sa doon sa kabugir, tihayan ka, nagyuti ka ga nakapakaugit ka ko sirat. Ando na ibtirong ginano Allah. Yas'anuruhum bayna aydihim wa bi'imanihim. Ay palitaan, amatatagwat kaya kung mga bedingilan na amatatagbar siya na nagusi kong balata kilidaniran. Na ito, kinano mga malaikat, bushra kumul yawm. Good news. Glad tidings. Mapiarkan nga tutuliman to. Busra kumul yawm. Mapiarkan nga tutuliman to. Ino to mapia tutul? Sika no pakataros ko, Jannah, amatatago ko surga sa mga kabubanan sa mga lansay. Dhalikal fawzul azim. Asa din sa tawa pa ko pakasurga na sa benar ang buntong sa mala kapadapas. Subhanallah. Oriyan yan. Nanto na isubat rukman wallah subhanahu wa ta'ala. وَيَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا انظُرُونَا يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا انظُرُونَا فَالْتَمِسْ بِنُورِكُمْ قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ فَالْتَمِسُوا نُورًا
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Inauduan yan sa mga munafik. After na munafik na sumasabay sa masa. After na munafik na miiring sa mu'min. After na munafik na kailangan ka kuno bara simba. After na munafik na kami pikiran kaon na bamalay parate. After na munafik na katawin kaon na maginawa. After na munafik na katawin kaon na malay kapudi. Malay gugaw. Barata pasamal. Pagkatigan niya ang mga munafik na 10 sifat kami alis sa Quran. Na ayanang burwa na sifat ang munafik na mufarraqatul jama'. Di pa mapad ko kagya ka mo ito na jama'. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا. Alam ko na tuwatig wallah at tira ng mga munafik, ang mga munafik, ang mga bubay. Unzuruna. Mano kami niyo kay bugi sa tiyaya. Di kami panganuno kaya nga matatagusabon ng kami asindo para tiya na fake. Di nga masasano kami asindo simba na pantig. Na di mikilay sudah pagugitan namin. Di mikilay so kaya kamo tunay pala kami kakanabay ni original aparate. Pero mo na nga aparate. Ay mataw si inaswallahu ta'ala sa kanya kamo tunay. Kabubaloy afik agi ka simba mi ko Allah. Unzuruna faltabis binurikum. Mano kami niyo agi pakailaya sa nasindaw niyo, nasindi kami niyo. Sumbag sa mga mu'min. Qila rji'u waraakum faltamisu nura. Sebab mga mu'min aming marating na balik ka no sa dunia. Kasoy ka no sa dunia. Naroon ka no kuha sa sindaw. Aging ka sindaw ambiyak kami. Inintitiyami ko sirat na siya kuraran ugalubo kami sa dunia. Aparabu asu-asu atami ku Allah. Di kami dinggalabok sa simba. Arap-arap kami kubalas wallah. Arap-arap kami sa makalibri kami siksa wallah. Giya sukadir wallah. Khawfa wa tama'a. Ito kami di panaguntaman ka khawfa. Tal kami ba kami mamakanaraka. Wa tama'a. Arap-arap kami sa mamakasurga kami. Ayah sampur na yan. Na ayakyan galabok kami sa maytong mala galabok kasuguan. Na lillahil wahidil qahar. Para musiku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Qila rji'u waraakum faltamisu nura. Dudugano sa dunia naroon panimu sa sindaw niyo. Faduriba bainahum bisurin lahu babum batinu. Nakatagon sila salat rending. Sangkot na kapag-uwitan ako sirat. Aswatagin na siksa ko nalaka. Na makaapas ka, nakasurgan. Nakatagon sila sa rending. Lat. Agi mo ta rending, nasa surd, agi mo ta rending. Paapat ka agi mo ta sirat na fihi rahma. Babong fihi rahma. Nandudun sa surga alim wallah. Wadhahiruhu min kibalihi al-adhab. Nasukapegan yan. Aliyon yan. Agyuto su atag o sirat na agyuto su siksa wallah. Agyuto su narakadyanam. Yunadunakum alam nakum ma'akum. Yunadunakum alam nakum ma'akum. Tugong kanuiran. Ay garig na sa katay di magunuta. Garig kata naman ka sa katay kagya kamoto na pagkan. Sa katay di magubay sa masjid. Sa katay kagya kamoto na galabak tulang ko na simba na sa katay doon. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Baka di ka to si baka di ka tanming. Baka di ka pikir.
Subhanallah. Qalu bala. Qalu bala. Sumbag sumumin. Qalu bala. Ino ka narinig ito si? Akapag-uno tata. Ino ka narinig ito si? Akapag-padata. Di tadi kang galabok sa simba. O gayit na ayang bidanta. Nasa ka na araw para pakasaka pakasurgakan. Kapakalibriyak mo siksa na ka. Kaswata ko wala. Nasa kapman. Tunap maniptira na kumakapantagal kaon. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Ayang bidanta na kada bininasan ka ginaw ka. Kabara simba ka afik. Barasan ka afik. Kapag ilay-ilay ko mga manusya. Kapag inagatag ko mga manusya. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ay mga maratyaya, tiyawag ka na Allah. Ay mga barasimba. O ba niya kibinasa aso din yung dinggal ba kanatamo ka din yung di pamamagay. Adin yung di kagya ka mauto na ikenduri. Din yung di kagya ka mauto na isadaka. Din yung di isakat. Saya kipimbagan niyo ko sakat niyo. Kipimbagan niyo ko sadaka niyo na bil manni wal adha. Para po ma-appreciate ka, tatama ko siya kiaya, maginawa siya kiaya, malili mo siya kiaya. Naku, ipupano nung kakakutaw ka, amay ganing kagasugo, amay ganing ang paratihan, daat tadamian, may ito ikaya, amay kami akan damar, siya kang pusong, amay ka kararagnan, siya kang pangutang, amay ka kialuagan, di ako niyang katanaman, ito ka disod ka, kaka ma-appreciate, ang kamabanto, kana ubay kipibagan kakutamok ka, na para si ikwalla, kaya bisa kakaliman ka, nambedan ka, pagpagibig ka sa dunia. Subhanallah. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Ngayon diya kinakagibig na sa niyo ginawa niyo. Watarabbastum. Kami tiniraan kanu, mindarenong kanu. Warotabtum. Na oryan yan nakagiyakamoto na kialangganang kanu, umangan na nga iyo, mga ginawa niyo. Wagarrakumul amani. Taman sabi ang kabalambon kanusunganin ang mga orari ko dunia. Tabi si ko dunia. Hatta jaa amrullah. Iman to na miya kadansal susugan na katanaw Allah. Wagarrakum billahil garur. Saya kaya kapakadansal susugan Allah. Na miya tambang kanu. Miya barat kanu ulang-ulang manaklas siya pakabarat. Iman to. Na pagukaban wallah sa original. Iman to, na palakaan wala sutito pakasal. Ay mga barasimba si isang kaya sultan na Gadimapuro, aki paparatea. Ay mga barasimba sa aging kaya Lanao del Norte, aki paparatea. Ay mga barasimba aki paparatea sa Mindanao, si isang ka Pilipinas, saan sa pupakanag sa aging kapanautogakan, iman to na pag-imbitarang kano, apalapalatan ng galabok sa simbak wala, lillah, aparak wala, palapalatan ng galabok sa simbak wala, khawfa, sa araparaptano sa mga libritano si KUNAL ka, watama, sa agwaraparaptano sa mga makasultano si surga, ginan sumyaloy sa suratul Insan, ang mga barasimba, Peter Allah subhanahu wa ta'ala, ano na ikatir Allah ang mga barasimba, aparabusi wala, araparap sa kapakasurga, kapakalibri KUNAL ka, ayapitan Allah sa suratul Insan. Innama nut'amukum liwajhillah. Innama nut'amukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa wala syukura. Mata-mata na ibu kamu pagkakanamer kanu na para buwas-waswa tabi ko Allah. Ibu dia binigyan ka na makakasimba. Natanaw ba kami kinangalan sa panalamata po ng kanu. Baka may pag-appreciate. O di na ba kami pag-ibalas? Dia binigyan ka na makakasimba ng para ko Allah. Harap kami sa mga surga kami. Harap kami sa mga libre kami KUNAL ka. Ya Allah, Allahumma tahir qulubana minan nifaq. Ya Allah, lindigan kami ka. Nasiyapa kami ka. Kalimu kami ka. Nasutya kami ka. Nasutya ka sumuso kami ko kapag ilaylay. O minal amali minar riya. Nagusutya ka sa mga kalimu kami ko kapag ilaylay. Nagusutya ka sumuso kami ko kamu munafiki. Ay kad na namin na di ka binigyan ka lamang sa simba. Aparar ka. Yan kaya ariya ka na si Jadal Hapa. Bugyan kaya mga limar kami.
Gusto lang una ko na para simbar kami nakalimong kami ka sa di meding galabakon sa ara para pami sa kasuat ka. Ara para pami sa ka ko ami ko limo ka na gusto ka gyang mo to nagagaw ka. Na ara para pami sa mamakasud kami gusto ka. Na makalibre kami kung naraka tabangi kaming ka. Kalimong kaming ka. Sayaw ko po nakara kami. Na sa kabu ipsuso at nami. Sa kabu ipsuso at nami. Sa kabu ipsimba nami. Sa kabu ipanganya nami. Sa kabu ikabubaya nami. Sa kabu isinigan nami. Sa kabu ikal kami. Sa kabu ikagya mo ito na makabubayar kami. Di kami kandidaga. Di kami kapinasa. Siapa ka? Sumaito ang paratema tatagul kami. Nakukanin mo kami ka kumaito ang sabutin ko pagkita kami ko agama. Diyan kaya diyan pinigay pag-impitar. Sa akin kay Studio Sultan na ganimapuro. Napagan nga merka pakauto lang ka sukap simba merka. Napakauto lang ka sige pagindaw na misik ko agama. Naangkatang ka ko puso amiso kasigi. Ayaw nga niyan nakasig. Naangkatang ka sige ko puso amiso dun ki. Ayaw nga niyan nakapagatipo. Naangkatang ka sige ko puso amiso kapag ilaylay. Ayaw nga niyan nakapanakabur. Naangkatang ka sige ko puso ami. Sunganin ang marsi ka din ka kabaya. Natarima kaming ka sa masaswat kar kami. Pagkabubaya kaming ka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.